wala magkalimaon kung tingog unsa man nga wa pamanggid maayo ay nalang ni kay ay gamay pinahinomdom ko nga dito ko sa Boroon di jud ko katingog mo na manguha na ko pare nga maoy mumisa sa kabulan jud to karon ani agaw nagsugod ni adtong kuan Lunes dito sa ospital nga bispira sa akong paggawas imbes mo gawas nako paggaw na hinoon ana maone ko nganong na ospital man ko mao nang dugay ko nakita ninyo na may nomdo mo sa teleserye sa ABS-CBN ibidahan nila ni Judy Santa Maria o ni Richard Yap ibalo mo sa title ato Agan wa mo kay balos title katong bilang Judy Santa Maria Richard Yap be careful of your heart ug maone karon nga diin mao na hinungdan nga ingon ang katong doktor complete rest be careful of your heart mao na nga karon saon man og maone may tabo kasagaran sa uban pod hadlok sa COVID nga musugotag dili bisag walay COVID patay man ta ug dito sa kuan atong unsa tong adlaw dito sa ibalita sa TV Santo Tomas Davao del Norte na ay namatay tungod sa loan of ana mao nang itabo mao nang dili gud angay nga ingon nga ay ba kuan sa COVID mahadlok sa COVID ana masugot tag dili patay man ta bisan unsang paagi ang uban wala mamatay sa COVID matay sa disgrasya ang uban pod matay sa heart sa cardiac arrest kay kadtong akong kauban sa dialysis atong atong miaging semana na nakatapad me tungas dialysis gitabang unya gitangtangan gipa-admit na lang 32 siyang edad ana sus pagkaugma dito ko kay na ako'y gikuha nga laboratory itong iyang inahan iyon siya sa ako wala na siya pader ay nabugtuan kay ginawa wa makarecover may gani ko kay nakarecover kay dili ra cardiac arrest kundi be careful of your heart attack lang mao nang kaniya ug mauni nga matawag nato nga usag-usa ka nato nining panahon sa Kwaresma magsugod pod sa atong mga kalisdanan kasama ni Kristo na kuan siya sa iyang mga kalisdanan diha sa gitintal siya ni Satanas hinuon nini karong atong ebanghelyo mubo kay si Ginis Marcos dili mahilig detalye mao nang iyang kuan sa marira iya dili parehas kang Mateo o kang Lucas ania kang Mateo sa IRE ni agi ingo gikuan ko niya iyang yung padayag giunsa pagtintal si Jesus tulo ka tentasyon kung maupod sa kining itawag natong IRC natong IRB man ta mao nang kang Marcos mao nang iyang gikuan nga dito nga si Jesus nagpabilin sa kapatag adlaw dito sa deserto kay maoy iyang ngano man siya kay human siyang bunyag gipaadto man siya sa kuan kining unsani sa Espiritu Santo sa deserto kay aron dito tintalon mao ra ba ukuan ba kanang retreat mao na sa among pag-eskwela sa pagkapare kanang mukuan na apit na may mo tapos then ordinahan pagkadikon na among retreat 40 ka adlaw o diya 40 ka adlaw diha ang mga daghang tentasyon sa kining kalisod kakapoy ana ug mao ni nga kita karon misugod ni Kwaresma kay karon mao man ang unang Domingo sa Kwaresma 40 ka adlaw quarantine 14 ka adlaw mo nang uguan kini pong
kuana kining Kwaresma o kining kuan ni Hesus nagkuan po ni mo recall back punta sa kaagi nila na Moses dili 40 ka adlaw ang ilang pagkuan kang paglatas sa kamingawan gikan sa Ehipto kundi 40 ka tuig ug diyas 40 ka tuig daghan sila mga kalisdanan ug naay mga bagulbol o ana pero kuan mangguna kanang gitawag nato og kining paglimpyo o kini pong Kwaresma paglimpyo ug niini kayo na si Jesus mao ang atong kuan ang atong modelo musulod nining panahon sa Kwaresma kay 40 man siya ka adlaw nga nagpabilin dito kay aron paglig-on kay musugod na siya sa iyang misyon ug mao bitaw na nga diha sa ikaduhang distansa sa dihang nabilanggo na si Juan miadto si Jesus Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita unsa maning maayong balita ang maayong balita nagtuna sa dili maayo nganuman na may kanang awhag sa kining paghinulsol ug pagbiya sa mga sala nya kining paghinulsol ug pagbiya sa mga sala dili sayon kay anuman kay ang naandan kuan man di man ta makabiya o nang lisod biyaan pero ang atong pagkuan pagsulod sa 40 ka adlaw nga diin sama ni Hesus mao ang paghupot og kalig-on sa mga sa atong kinabuhi mao ang dalan og Yahweh aron matubag yun nato ang kining tawag ni Hesus hinulsuli o miabot na gayod ang panahon na maghari ng Diyos o sa hinulsuli o biyahe ng masala o tuhuin ninyo ang maayong balita unsa maning maayong balita sa tawag sa paghigugma ana nga diin dili lang sa pulong moingon ka nahigugma kunimo labi na gyud ngadto sa mga kanang magtiayon nga diin sayop murag kuan dili tinuod nga sila nahigugma nganuman kanunay man mag-away unya sagpaon pagyon managpa pagyon nya ikaduha mangita pagyog lain makay na ilang mga bulok nga prinsipyo dili biyaan kundi tungagan lang unya ang katong magsakripisyo katong gidungagan katong nagpabilin nga maoy original kay kanunay nga kuan kanang naang lalis pero ang gigugma pag-ayo ang katong ikaduha o kay mauma na ang kuan kasagaran mahitabo o mauni karon ang kuan kanang angay nga patalinghugan usara ni sa angay patalinghugan kay ang atong patalinghugan ini mauman nga dili sa pulong kita mo kuan mo unsani pulong nato ipadayag ang atong pagtuo o paghigugma sa Dios nga diin kining maong paghigugma sa Dios paghigugma sa atong sikatawo unsa may mga ilanan nga ikaw na igugma sa imong sikatawo nga malipay ang imong sikatawo na mauman na ang kuan sa Ginoo nga pagtuman siyang kabubuton ug mao nga sa matag lihok nato ana sa atong sa adlaw-adlaw kinabuhi ato kanunay ko ato kanunay pangutanon natuman ba ang atong lito nga gitudlo ni Jesus nga amahan namo unsa may maumna ang atong kuan starting point sa ato unyang pagpadayon pagpuyo ning kinabuhi labi na ning panahon sa Kwaresma ana nga asa madapit katong pagditok nato matuman yung pagbuot din sa yuta mingon sa langit. Unya sa atong paglihok, pagbuhat, na ang atong tong pagpangutana. Unsa man kabubuton ba ni sa Dios? Ako bang ituman ang kabubuton sa Dios? Mao na ang atong pangutana nga diin atong makakuan ta kanang makahunong ta. Unsa man kung kining akong pagabuhaton o katong akong gibuhat kabubuton ba to sa Dios o kining akong
pagabuhaton karon, kabubuton ba ni sa Dios? So diha niining mga pangutanaha, mao ni ang panahon niining panahon sa Kwaresma nga kanunay ta mangutana. Anak kay kining kuan dinhi tungod ug alang sa kining atong panghitabo sa kalibutan nga diin mag-ingon ta ang pag-anhi ni Dios sa kalibutan iyang pagpasakit kinahanglan atong hatagan o gibugaton. Mao na nga bisan tuod sa kalisod maningkamot ta ug unsaon mga matuma nato kining maong hagit ni Hesus hinulsuri ug biyaeng masala ug tuhuin yung mayong balita walay lain kundi ang atong adlaw-adlaw nga pagampo. So mao na nga ni ana atong masinati nga uy makamauna kong mupugong mo kay dili na ko mubuhat sa kining dili kabubuton sa Dios makapugong nako ug naanap pud ang atong kuan kanang usa ni ang atong hiyas ka pagsyabot ug pagpaubos o kay mao man ang kuan ni Hesus si nga ingon nga nakaambit sa kuan ni Hesus mao na nga diha sa kuan ni San Pablo ngadto sa taga Corinto man nga ito si Hesus naa kaninyo mao nang usa ka kuan kanang usa ka pahinumdom kinahanglan nga si nganong naa kanato naa sa bunyag ang Espiritu Santo gikuan kanang gipadala sa maoy gikuan sa atong bunyag no kay naingon man ang katong pagbunyag kuan ako nagabunyag kanimo pinaagi sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. So naa diha ang Trinity nga diin gihatag kanato sa atong bunyag. So naa mao na nga may katungod si Pedro kasi sa Pablo maingon si Christ inyo. Mao na nga atong padayonon nga si Kristo ani agyud kanato pinaagi sa atong pagpaningkamot nga ang iyang mga kinaiya atong mahuptan. Pagpalihog manindo. Ato karong ipadayag ang atong